Balay, good morning sa tanan. May buntag sa tanan. Good morning. Cagayan d'Oro City, Misamis Oriental, Northern Mindanao. To all the relatives in Canada, Wow. US, Wow. University of Moo. Good morning. Morning, brother. Ang buntag sa inyo da. Kumusta? Wala ka gahapon, brother, kay special atong Abe, sa gahapon. pero I will there. I will there. I will there. Alright. Ito na po ang atong Litos quote of the day. Courage doesn't always roar. Sometimes courage is quiet voice at the end of the day saying I will try again tomorrow. medyo nalibo ko atong apart ah. Pakiulit. Courage doesn't always roar. Dili more, okay. Sometimes courage is quiet voice at the end of the day saying I will all try again tomorrow. I will try again tomorrow. Kasi pasabot be sa Bisaya. Ang imo daw kanang dali ka ma-discourage, what do you mean roar? Roar, ano, singgit sa kwan. Roar, Singgit sa mangisaw. layo na ana. Ang imong ka discourage, dili mag-roar, dili ka mangiso, mamanghag. Sa susahay, ang ka discourage, mo quiet, mo biya siya tapos mo tingog. Sa katapusang mga adlaw, magsaba ra gyapon siya. Iyang itisting og otro pagkaugma. Wagay nasabtan. Cool. Ayaw cool. Cool. Ang cool boy. Ayaw ba? Mayong adlaw ninyo kagay Bernie, kagay Lito. Good day to the hard burning and the hard lito. Alam mo, nagsampung ko rin na kay pula na po kay kong nong. Hello dia sa Sheen. Sheen there's- Aesthetics. There's a chicken joy. Kumusta mong duha? How are you, both of us? Nagbago na ba mo? You're new, everyone? Lugay rin. Pag wala pa nag-pandemic, Si- nagbago na mi. Si Lito ba kapamay gyapon? Ha? Oy. Unsa na? Si Lito ba kapamay gyapon? Unsa? Wala tol. Wala ko headphone ko. Di- Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Bobords. Just call him. My name is Boborge. Bobords. Boborge. O may tungod kini sa babae nga akong gipanguyaban nga akong itago sa pangalang si Tina. It because the girls were courting, the name is Tina. Si Tina, usa ka babae nga wala pagid sukad katisting manguyam. Tina is the one girl I did not try to the relationship. Murag hadlok siya sa lalaki. There's what do we say? Scared. There's a scared of boy. Pero na chismis, Because there's talking, there's gossip. there's gossip, Na nakauyab siya sa una, ug tumboy. there's a gossip to relation with the same girl. Okay nga ni nahitabo. This is the starting of love life. Pre, na ilan ni Mustina, pre? Ay, Tina. Kato ba? Itong istorya ang gagapon ba? Itong chicks ba? Grabe ba? Ibalo kang balita na ba? Wala ba din nasa kauyab sukad ba? Ha? Wala pa rin nasa kauyab lagi. Tina na. Oh, grabe, pre. Huot yung yan. Siya yung kagwapa, waka. Mau galing. Pero chismis, pre. Nado na si uyab gido sa una. Pero tumboy. Ha? Tumboy, pre. Uyab nito. Tumboy lagi daw. Mudeng pre nga, iyang paboritong kanta pre. La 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 la. La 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 la.
La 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 la. Sa lala, pre. Ito, DJ sa una? Muna na yung mga paborito sa Tomboy, pre. Muna yung mga paborito ang Oo, kanta. rin, rin. Ito siya. Siya paborito sa mga kanta sa mga Sa Tomboy. paborito kanta, pre? La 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 la. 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 Laluhan na yung naong, pre. Di man makita, pre. Pasok, pas, pre. Sunog yan. Guwapo. La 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 la. Ano na sila mo kanta, pre? Muna lang Sa paborito. kanta, pre. Sa kanta. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Muna na yung kanta nila, pre. Muna lang paborito, pre. Muna yung balita na mo. Muna na. Pero karon pre, ginadinay niya, pre. Wala. Ano sila, pre? Bulag sila, pre. Ambot na, pre, kung bulag. Panaguna siya kagwapa, pre. Bawal siya katingog laki, pre. Na, siya, na, pre. Ano siya, pre? Ano siya? Lo. Ano siya? Puo kay search, pre, ko pa. Hala ka, pre. Ikaw, master mag-gabi. Kaya ni mo na mapangayaban si Tina? Di ko kabalo na, pre. Isod kay, pre. Ikaw pa. Wabi ako Kaya ni mo masuli. na pangayaban, bisag di ni mo iaging sad-sad na. Ikaw pa. Kaya naman, no? Di, klaro. Imo ram nang ananoon sa mic. Hi, hello, sana ka yelo. Ano? Grabe mong style. Yellow og. Yellow ngipon. Ano na, ba mo nataka rin? Imo rin dalon sa stage. Diniglo tayo. Itaas to na kaitom. Ato na kaitom, eh. Sa itom magliog. Inyo ba na din dalon ba sa stage na yun? Siya, asa na Sa dahil tabo. seta niya. Wala na, pre. Sura anak, pre. Na, sa free. May buntag. Oy, hi, Tina. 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 Good morning. Nganong nagtapok-tapok man mo tiri? Wala man kanang wala lang namin gipang istorya nga nang Isgot me sa mga trabaho ba? ma. Kapoy. Klarong trabaho. Mo ding dugay kini kakahuman ninyo mga trabaho to na ninyo mga chismis diri. Sorry, ma'am. Ma'am. Sorry, Wala, ma'am. ma'am. Di, next time, ma'am, unsay maayong buhaton, ma'am, para... di naglalis mi, ma'am, kung unsa ba ginauna, ma'am, piso ba o manok, ma'am? Ang itlog ba o ang manok? Itlog ba di o manok, ma'am? O, namo na mong gilalisan diri, ma'am. Sa iyong pagto, ma'am, kung sa kayo nauna, ma'am. Wow, kabaluan na. Anong damayon man ko ninyo din, eh? Pre, ato na dito sa mga trabaho, pre. Sige, ma'am. Pre, Di mo rin akong department diri. Apil, Mo apil. bitaw, natingala ko nimo, ano na ka din, eh? Apil. Wala man, ma'am. Sorry, ma'am. O, ikaw, Bo Birds. Ay, ma'am. Good morning, ma'am. Asa naman to akong gipa? Di ba niyo ko si mga timplan ko ni mong kape? Ma'am. Na ipataban na kuan man mo kanang kuan man biko, ma'am. O siya mong gikutaw ani? Imo na pong dila. Wala ko dala sa taro dai, ma'am. Ito na naman adaan, ma'am. Ha? Ito na. Tamis na, ma'am. Bi? Bugnaw naman niyo eh. Sa Sama naman ni sa relasyon nga bugnaw na. bugnaw dai relasyon, ma'am. Wala man. Di ko gusto mag-story tag mga relasyon. Ay, ma'am, dugay na ko diri, ma'am. Wala ko kita sa imong uyab, ma'am. Wala di ni mo kay panid diri, ma'am. Ang sayap. Ha? Di ko anong mga uyab-uyab kay ay, kanang mga lalaki, pasakit lang gina sila. Imong kagwapa, wala uyab, as. Kanang kamo mga lalaki, humaning yung kagon ang tinapok mo, biya radayon mo. Hey, Unsay kamo? gikapuyan ko na ng mga nga Unsay kamo, ma'am? Unsay nang kamo? So, saan na ipagtuon ni mo? Ay, kung atik-atik ka, Bobirds, labi na ka na imong porma, Bobirds, kabalog yung ka ng mga porma. Ako, ma'am, wala pagyapon ko katilaw ang gitawag nila nga relasyon, ma'am. Pag sure diya, Ay, balita na pag diya siya sa itong mga diya sa may warehouse, istorya ginila nga, ikaw babairo na pag yung kay kakadlok man gud ng mga babae, ma'am, kay niya sayang kayo tong mga luha ba, ma'am. Nugon kayo. O say pasabot ni mo, ikaw nasakitan ka sa babae o ikaw may kapanikit sa Sa babae? unang mga panahon, ma'am, nagkagrelasyon ko babae. Ang problema kay imbis in love na kay ko niya, imbis nagplano na ko mga asawa, gikuha mo siya sa ako. Ako mismo na. Anong mahilap mo ka? Ayog hilap. Dakong tao mo hilap. Kaya nga day birds, napasakitan na di ka sa mga babae. Grabe kasi siya. Buhay na kong bakal, di makabog. Naikabaw kinsi kabog, pero ilog sa lain. Asa? Iilong sa lain? Wala na ako'y panahon sa mga babae. Wala na siguro yung babae para sa kong kinabog. Ako sa pasakitan sa ko sa babae. Tumboy. Di ako pasabot ka na
mo na akong di nako ganahan. Ano ba sakitan kag babae? Dili akong pasabot ba mo na akong di ganahan. Bantog na kay na kay mubo nga to. Mubo og kuko sa imong kamot. Di na to na istoryahan, bi. Mo bitang di ko gusto mo sa relasyon kay di ko gusto masakitan sama nimo. Babe, Dalimang ka, napasakitan gihapon ka. Kung inganap din napasakitan ka. So ako po napasakitan. So napasikat ang tantanan, ane. Undangin na.